spaghetti. Diara maghaling ko. Ako siyang gisugo magpa-video ko. Di siya kabalo ko na. Nga alam eh. Di siya kabalo magkuan. Dili sila supportive dito sa ako. Oy. Hindi na ako ni sila palitan og tagay ug pakuho makasweldo ko. Sa kubam. Ayaw na. Makaputot mo sa talang mag-uyok. Uy. Hindi na. Nagsiga na. Birthday ni Manong Jose. Unang na ako dani naki-birthday na po ko. Oh my God. Baga jugnaw. Naki-birthday niya. Luto-luto dahil kuno sa spaghetti. Diba? Nag-init ko unas tubig. Tengah itong mantika. Ay! Ato nang ilunod. Kay nagbukals na. Ha? Oh, nada ne. Kailan mo ana niya? Mo nang gikan sa pansyon sa Talisayan. Kolera. Ay mag. Oh. Mo siya ang bayot nga nangawat og lubi dito ila Andres. Kolera. Eh, sige, wawan tayo. Oh, niya mao na siya. Among ko na ni yung Ay kana ko ba na? prontam ba prontam. Gamay ko na to ni Oh, no, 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 no. tungtong. Ang Spaghetti. Spaghetti. Urot ni guys. Ryan, magod na ah. Dito ra na sabi ko. Doon dito ka papunta ni Ryan. Dagham sa gayo. Ay, igno na sila pagluto dito, eh. Namang chipkok at chikak. Alias Noli. Alias
Bantul dia gitu. Awak kata dia kata ikut sinanay. Dahil ko daw. Lalang mga bata niyo mo. Nanay ko ni Juan. Tuba. Halang-halang na manok. Daghan ba kayo alimango? Tukong nga ng style ni mo bunga basig. Pwede, yung kong lagi. Bilang yung kwarta lagi nila. Pwede. Masila buki palit. Tulo. Ilang deposit. Basta doon nagdala sa kuwan. Pato sa Kaya rin magkadamag. Silyo. Ako nang igagaw sila lang. Nya, kalas Jimbo, igsuon na sila. Si Bading, si Dayday, igsuon na sila. Si Uncle Jomel, si Mother, Masudlan daw ka na. Rapi, uyab sila Yayang. Halo. Na nagbo mi, birthday ni Manong Husi. Nakaw, kay wait kanon pa ba din ni? Pagdali relo na. Dara lantay gitrabaho ni Papa. Wa pa nahuman. Mauni siya ang lantay. Ari sa gawas. Ang tukoy-tukoy na mo. Nagkaon. Toy-toy. Nagkaon sa bukog ang mong toy-toy. Muabay na ba ni siya katug na mo? Wala na siya isulip. Ang lamisa, human na siya panday. Don't